Okay mga guys. Nindot dagi kay niro ng pagkaariya sa channel ni Alimukoy kay kuha ni siya day. Pre ni siya sa Tupi ni Boss Susing. Mo din yang pormasihang barbershop na electric shownek dre ilaw. Dara mga picture akong gawas. Pili naman ng tupiya. Pili naman ng tupiya. Okay mga guys, gawason ako mga guys. Pili lang mo sa mga tupi nga inyong gigangalan ha. Diri din dapita mo duulan nyo. Kay gawas nga maayo manupihay. Barato ra din kamay maabot ra sa bulsa pili naman ang mga tupi Mao ni mga design. Ang iyang pangalan sa iyahang pangalan sa iyahang barbershop JJNB Barbershop Mao ni siya pangalan niya mga guys sa barber ni tepihanan ni Boss Hoseng. Ngareso boss mao ni siya. Dali ra kay ninyo pangitaon at bang ra sa munisipyo sa Balamban. Mga tanan lang kaniha sa anihang barbera. Dali ra kay ninyo makitaan guys. Pangutana lang mo sa munisipyo kaya mapreso mo dito. Ito mga guys. Sakto na picture mga guys. Ano picture mo? Ano? Pinanag ba siya sa tupi guys? Di lang gigunis siya ko dakan ako gining ipakita ninyo mga guys dara. Grabe mga mga guys. Pas kadaplinan. Depas kadaplinan. Tanawaw niyo mga guys. Ari mo dire. Kinsa to yung mga tupi. Kay lata lang. Naata na dire. Nakabigas boss. Ayaw ka pila dito ding. Kana. Dito salon ba? Bakini ba pikas? Mao ni mga guys ang tupi nga inyong gipangita nara diri tanan basic kung sa tupi gusto mo plata pwede potlon ni dito ligo niyo. Itim na gunting re. Bitaw mga guys tarong ni dala ni siya kinamedya kay para makatawa sa mga lisod mo kay sige lang maghinoktok niya. Okay? Kaya purpose sa inyong kwan pagkatawa gusto. Ang importante mga guys nga mao kay mga halaga Okay, nara si Boss Susing. Para Balamban. Milyonaryo sa Balamban. Amo ni siya ay bilyonaryo, di na siya milyonaryo. Bill sa suga. Hindi na pag-naryo. Bungot chokok. Okay. Dara mao na siya mga guys tiwaso ni ali mo ko yun niya og ako ara sang mo putlon. Okay, daghan kay salamat kaninyo. Ay mo kalimot pag ari diri dapita. 15 minutes later. Okay guys, padayon ta sa akong channel. Sab si Alimukoy Tres Wakak kaya karon ang gitupihan ni karon ang ako na pong partner. Ang gwapo kayo bungot sa ukok. Tanawa ninyo. Lingi kamera. Lingi diri. Ay pili mo ka. Tisuya gid. Tawa na kan. Shout out lang talay sa akong among mga amigo diri nga mga barbero, mga bibihon kaya. Mani akong idol ay. Dire idol gyapon. I do love you. Dire na tupi na ko. Tisoy kayo. Tisoy pa sa gitupihan. Daray lang amo guys. Mao ni siya ang maayong tao sa San Isidro. Kamong taga San Isidro, ayon ni kalimti nga madubad mga buwan kay murag bulan sa raman mao ni siya ang ato ang matinabangon, kugihan nga pagkatao. Kay makita man iyang ginugihan guys. Sa iyang pagkagugyan, sino yung bako? Mao ni siya guys ang iyang barbero. Ano yung mga style sa iyang mga tupi diri, ang iyang mga barbero makakuha kayo. Kana kay gipamutang diri, pili lang mo sa mga design sa inyong buhok, sa inyong gusto. Kung gusto mo inaani mo kagwapo, tisoy kayo mo. Ari ra mo diri Balamban, makita ni iyang pisto diri may Kambara. Kambara building. Yan, makita niyang pangalan rin siyang barbershop. Okay guys, salamat kayo sa inyong pagsunod sa akong channel Alimukoy Tres Wakak, ingon sa among main channel Janwa Mix TV. Shout out din ako ang tanan ng mga
mga nagsunod sa ako ang vlogs o ginaot nga kamo na sa mga maayong panglawas o anata kanunay sa kapiskay kadasig sa atong panginabuhi. Ug daghang salamat, maayong hapon kaninyong tanan. 1 hour later. Guys, namin karon sa akong pamilya, sa akong anak, akong gida sila. Ngaon mi og kini ang Mang Inasal. Pasalamat mi sa grasya nga dawat aron ngaon mi yung kailaw na nako dire kay kisoy ko kay ko. Yeah. Ali mo koy. Titit silingan sa akong kameraman. Karon akong amigo na kong gwardiya. Dala. Guys, mga ami kay murag putin naman po na kung tumawag ko mamahaw kay saan na ako mas mga anak nga mga ako pinasal wag ko mamahaw kay arim ko sa unlimited rice ato ikuan ato imok pagpila ka takos nga kanon akong mahurot ay tag paa sa manok niya dong paa sa manok lang ako order guys nak pag-order yung paa sa manok ang akong kauban mag-contest rin akong anak guys mag-contest with kaon kasi pinakadaghan na mag-urot. Pwede na tangtangon ng beset kung magkaon sa? Pwede na lagi tangtangon ng beset kung magkaon. Ang may tabuan ni guys, dili may mag-ipon o kaon kay maglalahi man. Bisa akong anak ang magsinggol o kaon. Kami sa ang ako pong na deh. Ako ngut sa upok na deh pipstick dito deh. Guys, akong anak guys, mano siya akong artista sa kwan. Artista na ko sa Alimukoy Chris Baka. Kanta nga ng Chris Baka. Anak ko. Kung Chris isang anak ko kasi nagkamarot. Okay guys. Kaon sa kuha. It's op. Anak. Tinak. Okay. Good. Anak. Kana. Kini guys, wa di ko maanad ani ko andot, pwede mo gyud kinamot ano. Kumaanad din ko sa kutsara gud kisa mo mo kinamot lagi ko. Okay. Nesos na. Sili na. Ngay sili to na. Ay limoncito. Guys, limoncito guys. Sili. Bukan rin sili nga. Bukan rin sili nga kuan. Ubay-ubay. Indot sa ni kuan ada kay pada ada kay musayaw ang cellphone. Indot ang pada guys kay musayaw ang cellphone. Lima kasili. Kinamot taradas manok guys. Boleh ka mantika ng ilo ka? Eh?
Kanindot sa pagkaon ni guys sa sa naisabaw. Mas luma man din sa baba. Nalimusito nga lagaon nila. Ito po kung ano guys, ihas ko na kay ko kaya niya aslo mo sa baw. Unlimited ni. Ang anak ang di makaog, di man mangayo nga unlimited na guys. Kinin ka mamawawon sa kung anak guys, mo na siya makapapas mo. Bayad ng unlimited, di siya mangayo, mauwaw siya mangayo og kanon. Ay pakapin guys eh. Ay pakapin. Tanaw na lang guys. Kaya ato bang kamera nagkaon ba? Asya sa ulo kay ko. Ayun, nanda. Guys, set out mo ako sa Kaaping Mix TV. Subscribe sa mo niya guys. Akong amigong Galja. Yan ako yung channel Kaaping Mix TV. Guys. Set out. Hi guys. Shout out ko yung tanan na. Yeah, subscribe mo siyang channel guys, Kaaping Mix TV. May tayo mawaan nyo guys, kung mo subscribe mo, katabang na siya, ako katabang na mag-subscribe mo kay aron po matabangan yan channel. Naunta. Muna, mas masira ka ha? Bawa. Kaya. Utawa na, kaon na. Ikaw yung gamay na ko. Eh, pala kaon na, tambok yung mayo. Akong sawa guys, mapupukan ang mayo sa halo-halo kaya. Akong gihadlok ng tambok sa mayo, tinuod yun. Nahurot niya. Okay po May tirada na mo na. Ay, kaon na lahat. Nakatambok na mayo. Nang halo-halo. Ay, pagkaon na na. Kaon kay gamay lang. Gamay kayo. Muro niya po. Sigatos. Sige,